Good morning, madong adlaw sa tibok kalibutan. Ako na pwede sa Mother Earth, sa mananghilin. Bitaw, salamat Lord. Pizza 4 na tas Mayo. Karon. Kanang nga ko pasin sa inyong tanan. Ako i-upload bila ka adlaw kay ganda na paning hang kuan sige na paglabad ni hang karon gani murag tepek-tepek rong hang pena-pena mao ngano ni anang ako ka kuan gahapon da mo siguro ni resulta sang sige biyahe-biyahe dito Cortez dito Garcia o nining abotron na ako sa bahay ron ay mga ipusun lagi kay mamuntog dari sa Laskia na Serlin ja ning ko anak padung na pag eleksyon di na po din makalakaw kang kaaban sa kalendarya ni nga to makita ko no miinja pag makalakaw ba ko ron nga labad lagi hang ja kuan saan kayo to nakalipat na ko di ay ag pinili ay kuba na pulba na nirong kuan Lunes labi na res amo nga dakan kadung kuan dakan kadung nga tismis mo nang ulba na hanahanaan agad daw ron Merkules, Jueves, Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes mo na agbili ay kisa kagad ni mapilian nang ulba na pasensya na mo nga aghang mga video das ning agi way hiningdan kay para hiningdan kay sugan naman tang nanaan kay labad sa paningingan ni para karon labad na paghang ug di patangad ninjo muundang na antak ko nakamalingin nga padadon ko no bahala hinhinay katong nag-advise nga padadon daghang salamat hinatpanta nga hatagan kag kabaskeg adlaw-adlaw sa imong pagdajig na nga ingana kay kapoy din siguro ng style ingani di ay kapoy sa nga tanan da saan man nga nasugda naman sayang bitaw pud hapit na kumo 6,000 subscriber hinahinay ug katong mga manaway hanaway lamang mo kay wa ko na magasinjo og ang video tanawa na araman nindo kisay ganahan mo tanaw wa ko nang invite nga tanawa ko ang daghana magong nanaway na nga ingana salamat sa yung pagpanaway wa ba po ko nang ado nindo mo nang daghang salamat bahala na mo set out ko diha sa kuan Cortez Milas Rasmire pamilya oy og katong magpo-set out talan laing dapit apa na kuan og asa mo apa nang kuan na yung mga bagong followers nas Manila bago nasagna masakay na ito dahang mga bagong followers na set de ko diha sa Taiwan sang masamong Dan Gomez tanawa lamang tong hang mga video ni agi kinadat imong anak atong hang video nga tapos itong mabudan aron malingaw ka diha makita nimo itong baboy nga ihawon karong pista makitaan po din mo imong inahan o imong lugar diha sa Garcia kay bawo ko nga ibingaw na kas Pilipinas kay tata na kada sa Taiwan ang panglamaliha karon na ilong basta maka vlog kog nang imong anak daghan kog vlog nag imong anak tanawa man na sa vlog industry na Askia adto sa ila programi na Paskia basta pang karis makaarin na Askia sa Alicia na doon na si vlog kay maapil man
Katong TikTok ni Jana TikTok ni Alita na askiya dadto. Pero kakita man kadto kaya mga gisindan. Tanawa naman na nag imong anak. Murag kapila na ko nag-vlog to siya. Na nagalig-alig siya dadto may muluto. Na mga niningan og mapasok ko no. Sa magbuot man kay gusto naman may muluto. Ini pag mga bata ron lain nas kita gagmay sa una. Di na mo tuo. Ang ina puto ka mga magluto kay pito na pa yung edad. Wala man ka mamaon, di maputo. Kado na magoy niingan nga gag-o ko nung matakan, di ako nung mapaso. Gasolong puto, di mo puto ingag kado, hinahinera puto ka itlog nung nang iluto. Bay, di mi guys, kuan ganiha, kay maabot ag silim buhol. Maabot daris bay, itong labing tire. Kadi man to kaabot sa mulis ilaha. Maabot turon. A few moments later. Yan diyang my love, Limel. My love! Ay, size ko na to. Why Hala. are you not answering my call? Surprise! Ang taas lagi si Zaza na puti. Dalipay na ko na ile. Lagi nag TV. Hala, buhag, magkakatir. Hag, dud, hag. Hag. Diwan mo hag. Hala, God bless, niabot na. Ang pinabot. Amin. Hala, namin kaya na? Hindi ko alam, amin. Ayun. Hindi mo lagi mo. Dapat na ako. Ayun, mga tos. Ikaw, yung ikaw may mugakus. Hala, nagwapo lagi si Za. Sabi? Na? Kapitan sa kuro ko, be. Na? Baby. Hala. A few moments later. Buwak ng pag-unang i-arrange, ang ibalhin. Ngita palit ko mga palit ko ang kuan na ang ibalhin na. Ay, kat-kat sa kuan. Naga mga bagong minalhin. Aguban ang kita namsa. Dapat ang ganda dari. Ang ganda. Panakat o bagumba. Enggak po mananaw. Hindi nakuha naman. Na, mga banda. Ang itong blue ternit nga. Hindi naman rubilin to Nagkatay na. Nabuhi na. Rubi probinsyana. Yung kabilin na rin blue ternit. Nabuhi na ta. Pati ka mga banda. Kaliwang na. Malagijang gibilin nga blue ternit nga kita na mga mabuhi kuno. Binang di mabuhi na. Nagkatay na. Ito, kailag kasi nga na rin niya ang katay na sang bintana. Ang kanipong usa. Kailag haningan na napo din kat-kat na. Niabot na sa among mabaw sa among atok Hindi kasang putahan. Kailag kasi nga na din. Ang tingahang tinili kalipat ko. Katig ka na Kailag kasi nga na din buwaka. Alagang ko recolor. Kanina bukas nga na nipod ila kanina dapat sang portahan pati na kana naghanap sa pagkahang mga kuan sa katsawan ako ni trabaho kaya namang maatiman kada adlaw dili yun na kada adlaw
Para buntag. Ngita pa ko. Lang pawipat ka na ko ipang balhin. May laingi. Hindi nga, lusbay. Basta na ako subay. Basta wala warang po ko order. Ang lulian naghang mga tanong. Kusog na pog uwan. Ugaw ko daw na padig magbagyo. Baan na pagta. Sudag uwan, oy. Sakto di kang ay sang sibuyas dito na buhi na dyan. Ang kalanan. Uwan. Ito kang kahoy di tandungan na. Babasa. Mga basak dito naka inom-inom ng tubig. Wapo nagtanong nila. Ang pido sa ubos.